Mao ba, Mads? Mao gid labing tinuod, Mads. Hilig di ay kay tug ana-ana ang Amerikano nga bana ni Day Malo. Ay ooy. Kahibaw kay ko ana. Kay taod-taod gusto silang namuyo dinhi uban nako. Oo, taod-taod bitaw gito silang nagpuyo din he. Ay mo reklamo tos Malo, Mads. Oy. Musod sa kong kwarto nga mga yugtabang. Kay nanghang na kuno iyang ginabot Oy. sa pagsigig ana-anas Amerikano. Ay kalami. Ay mao ba? Mautong, tungod sa akong kaluoy sa akong anak, nakaingon jud ko nga, ako na lang. Uy, tay ba? Unsa gwi ikaw na lang, Mads? Ay, ako lang unay magpaana-ana sa Amerikano ba? Proxy lang una ko. Kanara man di ay. Ay, gisi sa babada ko ni mo, Mads. Mura mo nangugos og bunyag. Ay, ana lang unta. Uy, pwede ba ko di ay na, Mads? Ay, pwede nilang tingali. Uy, kay naluoy ka sa akong anak. Murag, di naman taon kasugakod. Ay, sus. Unya, unsa may pogs Merkano, Mads, pag ingon nimo nga mo proxy lang una. Uy, wa katingog ang afam. Uy, Maotong gidalig guyod sa akong anak og nanood sila balik silang kwarto. agoy. Wa gyud ay kaka-proxy, Ay, Mads. wa gyud taon, Mads. Anugon lang kaayo. Ha? Anugon? Oh, time pa ha. Ay, Kay, niring ang akong cellphone. nagtinggo din Bitaw. mo cellphone. Ang akong dining cellphone. Time pa ha. Hain man ron. Tuam des divider na bilin. Diha lang sa kahamads ha. Kay akong tubagon. Sige.